Niaging gabi nagtanaw ko og usa ka salida kanibang sa kaning mga magic tricks ba sa America's Got Talent. And then tinodon mura pug kag matingala no, like ang buwak mo gawas lang sa pikas kamot bisan wala, I mean gikan sa papel, tapos like daghan kay mga butang nga mabuhat nila nga tan-aw na to nailad ang ato ang mga mata, tan-aw na to murag gahom jud ni, or murag katingalahan jud kaayong mga butanga ba o mga pangitabo, makapalupad sila og kaning murag ah, patay na nga kaning kalapati or langgam. And then makaingon ta nga murag naay gahom or may tag murag mga butang nga imposible mabuhat sa tao. Pero ato makita dire, kung nakita man ta nga kani mga tawhana kaya niya lipaton ang ato ang mga mata, nga tan-aw na to imposible mabuhat sa tao pero nabuhat nila. Unsa pa ka ang kaning atong nakita karon nga tan-aw na to okay lang, nga tan-aw na to normal lang. Pero kung ato siyang tan-awon, mao ni siya ang kagamhanan nga gibuhat sa Ginoo. Siguro nakadungog kag mga istorya nga naay tawo nga padulong na mamatay tapos naayo sa iyang sakit, stage 4 or 5 cancer, tapos naayo sa iya nga sakit. Nay mga tawo nga gipiyalan lang pila ka buwan, tapos ang nahitabo kay nabuhi pa siya og pila ka tuig. Kani mga butang nga tan-aw to mga katingalahan. Tan-aw na to imposible siya mabuhat sa tao. Tan-aw na to kaning dili siya normal. Ato makita nga naay gahom ni ining mga panghitabo. Atong tanawon pag-ayo. Kung matingala ka man or matingala man ta sa mga kahibulungang butang nga nabuhat, nga tan-aw na to imposible sa atong nakita, unsa pa ka ang gibuhat sa Dios nga atong makita nga naay gahom pero atong gitan-aw nga murag normal lang. Sa atong mensahe karon atong tanawon ang kaning usa ka storya. Usa ka storya nga diin nagisgot siya mahitungod sa klase-klase nga mga panghitabo nga diin makita na to ang grabe ka pag-display, pagpakita sa mga gahom. Ang Biblia, ablihin yung Biblia, diri sa Buhat Kapitulo 9, versikulo 32 hantod sa 43. Again, Buhat Kapitulo 9, versikulo 32 hantod sa 43. Ang pulong sa Dios nagaingon, miadto si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana kahigayon, miduaw siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto nakita niya si Eneas nga paralitiko nga wala makabangon sulod na sa 8 ka tuig. Unya, si Pedro miingon kaniya, Eneas, giayo ka ni Hesukristo, busa, bangon, ug hipusa ang imong higdaanan. Diha mibangon si Eneas, nakakita kaniya ang tanang mga tawo nga nagpuyo sa Lida ug sa Sharon, ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Jopa, dihay usa ka babae nga tinun-an nga ginganlag Tabita, nga sa Grigo pa Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo og nagtabang sa mga kabus. Ngadtong higayunan nasakit siya og namatay. Gihugasan nila ang iyang patayng lawas o gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Jopa dili kaayo layo sa Lida ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa Jopa nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa Jopa sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila ug sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya
gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak og ilang gipakita kaniya ang mga bisti ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya sa pagampo. Miluhod siya og nagampo. Unya giingnan niya ang patay. Tabita, bangon. O gibukas sa babae ang iyang mga mata ug sa pagkakita niya kang Pedro, bilingkod siya. Unya gigunita ni Pedro ang kamot sa babae o gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtotoo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na. Mikaylap sa tibuok Jopa ang balita mahitungod niini og daghang tao ang mituo sa Ginoo. Si Pedro nagpabilin sa Jopa og pipila ka adlaw uban kang Simon nga tigpatigayon og panit. Ang Ginoong Dios nagapanalangin ng daan sa iyang pulong, sa iyang mensahe. Sa ato makita niini nga mensahe karon atong timbang-timbang nga diin unsa man ang nakita ninyo, unsa man inyo nadungog kaganina sa akong ginabasa sa pulong sa Ginoo nga diin atong nasayran nga naayo usa ka tawo nga paralitiko nga din 8 na ka tuig wala kalakaw. And then panduha na usa ka babae nga namatay siya. And then kaning duha ka senaryo, paralitiko, wala kalakaw o byuda nga babae namatay siya. Ang tao wala na diyo mabuhat niini. Sa ilahang panahon, bisan sa atong panahon, imposible kayo nga diin ang doktor makabuhi og patay. Siguro matabang pa nato kung hapit na mamatay, pero kung patay na siya. Dili nakita mo yung nagkupot sa kinabuhi sa tao. Dili nakita mo yung nagkupot sa espiritu sa tao. Ang gusto nako ipaabot sa matag usa. Mao kini. Unsa man ang naas imong kinabuhi karon? Unsa man ang naas kinabuhi nimo karon nga diin tan-aw nimo imposible na kay mawagtang. Or tan-aw sa imong kinabuhi, imposible na kayo ka di ba ka na kay sakit nga tan-aw nimo imposible na ka maayo o di ba ka na kay balatian nga imposible na maayo o di ba ka na mga gubot kayong relasyon or guba na pamilya nga tan-aw nimo imposible na maayo. Siguro naa man siya sa ato ang kinabuhi no nga tan-aw nato murag imposible na ngano man. Tod kay nakatan-aw kita kung unsa ang kayang mabuhat sa tao. Di ba? Naka-focus ta kung unsay kayang mabuhat sa tao. Pero kung ato makita diri, mao ni siya. Kung ang Dios mo'y tagiya sa kinabuhi, ang Dios mo kuha sa kinabuhi, ang Dios mo'y nasayod sa kaugmaon, ang Dios mo'y mo panalangin, ang Dios mo'y magbuot, kontrol sa Ginoo ang tanan. Ang gusto lang nako ipasabot mao ni siya. Ang ato nga mensahe sa bersikulo 32 hantod sa 43, kani nga mensahe pagpakita lang, pagpakita sa pinaka pisik nga gahom sa Ginoo. Bisan gamay nga gahom sa Ginoo. Nga iyang gisalig ngadto kang Pedro. Si Pedro mituo siya, nagaayo siya mga sakit. Ang paralitiko nakalakaw, ang patay nabuhi. Pinaagi ba kang Pedro? No. Pinaagi sa gahom sa Dios diha kang Pedro. Mao na nga din sa imong kinabuhi, moingon magkagdaghan kay mga imposible, sakit man na siya, relasyon man na siya, imposible na maayo, imposible na magbalik. Balikon nako. Walay imposible diha sa gahom sa Dios. Balikon ko, walay imposible diha sa gahom sa Dios. Mahimo siyang imposible kung tan-aw nato mao ni siya kayang mabuhat sa tao. Pero walay imposible pinaagi og diha sa gahom sa Dios. Nigamit ko sugilon kaganina mahitungod sa ay panghitabo kaganina nga din nagtan-aw ko kani mga magic tricks, no? Like mga magicians, mga magic tricks, tapos like makapalupad siya og kaning unsa man ang mga butang nga naa siyang kamot, makatagna siya kung unsang nasunahon sa tao, o di ba ka ang kaning buwak mawagtang og kalit tapos mobalhin sa iyang kamot, o di ba ka mahimo siyang mga gipangkat na nga mga papel.
No mo naglahi-lahi ang mga panghitabo scenario. Tanaw na to malipat siguro ang atong mga mata. O di ba ka tanaw na to base na pud sila gitawag na to kaning giingon nila mga dark magic nga gikan sa syempre dili gikan sa Dios, but I mean gikan sa kaaway. But most of the time or sa kasagaran jud niini mao ni ato makita nga diin mga magic tricks lang na siya, papaspasay sa kamot o unsay angle sa camera, unsay angle sa mga tawo nga nagtan-aw niya, gitapigan dire sa likod sa iya mga palad. Pero ato makita dire kani mga butanga daghan sa mga tawo nga matingala, di ba? Daghan sa mga tawo matingala, ma-amaze, like wow ninduta, like mao na ang sagad ng mga expression. Pero ato makita dire unsa pa ka kung kani mga tawhana nakita sa mga tao nga nay patay, literal nga patay, miluhod ang usa ka tawo, nagampo siya sa Ginoo ug ang patay nabuhi. Kana siya may grabe o grabe ka katingalahan nga panghitabo. Walay makabuhi sa patayng lawas. Apan dili siya imposible diha sa Ginoo. Una again, balikon ako, walay imposible diha sa Ginoo. Nakay mga pangandoy, walay imposible diha sa Ginoo. Nakay mga tinguha, walay imposible diha sa Ginoo. Ganahan ka maayo sa imong sakit, walay imposible diha sa Ginoo. Tanan posible sa Ginoo. 5 lang ang atong hisgutan karon. 5 ka pagtulunan unsay makuha nato mao niini nga mensahe. Una nga makita nato diri nga diin ang sakit sa katong paralitiko, ang sakit ug ang kamatayon mao ni siya ang naghulagway nga diin ang tao naguba spiritually. Nga ang tao nahilayo or resulta tungod kay ang tao nahilayo sa presensya sa Dios. Ato makita nga diin sa Roma 6:23 nga din ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. Moatras ta og tulo ka kapitulo 3:23 nga din nagingon siya nga ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Kung mobalik ta sa 6:23 tungod sa sala na ay kamatayon. Ato makita diri nga diin tungod sa sala sa tao, tungod sa nabuhat nga bati sa tao atubangan sa Dios, tungod sa atong sala, again balikon ko, mao nang naabot nga ang tao masakit, ang tao nay problema, ang tao mamatay. Kay from the beginning, kung atong tan-awon nga diin gibuhat sa Dios ang tao, walay sakit, walay problema, perpekto gitagaan niya ang tanan. It was very good, pinaka-anindot, grabe ang anindot. Mao nagyon sa pagbuhat sa Dios ang tao. Tungod sa sala, ang tao naabot nga nay problema, ang tao masakit, tungod sa sala naabot ang kamatayon, tungod sa sala naabot ang problema, tungod sa sala naabot ang mga kabalaka, kaguol, tanang klase nga sakit, tungod man ni siya sa sala, tungod sa paglapas nato sa balaod sa Dios. Munang dili ta matingala nga diin ngano daghan sa mga tao karon sa kalibutan. Or bisan gani kita, mobati tag kabalaka, mobati tag problema, mobati ta og or maabot sa punto nga diin masakit kita, dili ta matingala niya na tungod kay usa niini epekto kini siya sa sala. Kitang tanan nagabuhat og sala. Walay perpekto nato. Mao ni siya ang atong kondisyon nga diin hilayo kita sa presensya sa Ginoo. Pan atong tan-awon diri nga diin ang kani nga problema wala gipasagdan sa Ginoo. Ang Dios naghatag og problema ni maski siya mismo namatay nga ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa atong mga kasalanan, para sa kapasayloan sa atong mga sala. Tinuod man mabalaka ta, pero naa ang Dios. Tinuod man maguulta, magulta pa na ang Dios. Tinuod man nga diin na ang kaning kamatayon pero dili ta mahadlok tungod kay naa ang Dios. Mao na nga diin maabot sa tagsa-tagsa nato kinabuhi, unsa man ang problema nimo karon? Unsa man ang mga kagulaanan nimo karon? Nag-uol ba ka tungod kay walay salapi? Nag-uol ba ka tungod kay nasakit ka? Nag-uol ba ka tungod kay mahadlok ka sa kamatayon? Hinumdumi. Naa ang Dios. Na ang Dios. Siya ang tag-iya sa tanan o mubalik kaniya ang tanan. So,
Panduha nga pagtulunan, ang Dios mo'y nagagamit sa iyahang mga kaanakan, sa iyahang mga sulugoon, para sa pagdala sa mensahe para naay kaayuhan ang sakit sa tao. Physically o spiritually. Sa physical o sa espiritu. Ang gimension ka ganina tungod kay nakabuhat kita, ang tao nakabuhat og sala sa Dios na hilayo sa presensya sa Ginoo. Ang sala mo naghatag kamatayo, naghatag problema, naghatag kabalaka, naghatag mo siya ang epekto sa sala. Apan wala gipasagdan sa Ginoo, naging siya ni Jesus Christ ang namatay nga ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa atong mga sala. Og dili lang diha kutob, kundi nagpadala pa jud siya sa iyahang mga katawhan, sa mga tao nga mituo sa iyaha, sa mga tao mga sulugoon sa Dios. Nagpadala pa gani siya ngadto sa mga tao nga may problema sa pagpahinumdom nga diin ang Dios anaa, ang Dios gamahanan siya. Mao na nga diin ato makita diri sama ning Pedro, di ba? Sama ning Pedro nga diin gipadala sa Dios nga diin iyang giayo ang paralitiko, iyang gibuhi ang patay o pinaagi diha sa gahom sa Dios. Ato makita nga diin ang Dios pwede og makagamit ni bisan kinsa kanato. Kung tan-aw nimo nga diin kaning laay kayo ang kinabuhi, tan-aw nimo nga diin puno ulas problema, puno ulas kabalaka. Akong gusto ipaabot sa imuha, nga di man nimo tugutan nga ipagamit imong kinabuhi sa Ginoo. Pila na lang ta katuig diri sa kalibutan. Kuha ta na sayod pila ta katuig, pila ta ka buwan before ta mamatay, before kuhaon sa Dios ang atong kinabuhi. Pero at least man lang atong gipagamit ang atong kinabuhi diha sa Ginoo nga ang Dios malipay niini. Ayo ibaylo ang imuhang kalipay nga naa sa kalibutan kumpara sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo. Ay baylo ang pila lamang katuig nga maglipay-lipay ka sa kalibutan. Tapos abot ang punto nga dili na wala na ang panahon nga makahinulsol pa pagbalik diha sa Ginoo tungod kay kalit-kalit ang kamatayon. Ayo pabutang maabot sa punto nga moangon kag ulahin na ang tanan. Mas maayo kung magkasultitan ni ana. How about if patay na ang tao? Mo na nga din tuguti nga diin sa tagsa-tagsa sa inyong kinabuhi. Atong himuon jud nga habit og gikan sa atong kasing-kasing nga diin ang Dios may mahimaya sa atong kinabuhi. Mo na diin kung ikaw andam ka magpagamit sa Ginoo. Natay tulo ka butang nga ato ang hinumduman. Una, kung ikaw andam ka magpagamit sa Ginoo, dapat makadepende ka sa gahom sa Dios ug dili kung unsay makaya nimo. Tungod kay ngano man. Tungod kay daghan magud sa mga tao, tungod kay makita natong problema, ato pod siya nga tagag solusyon, nga tan-aw nato mao ni siya ang solusyon. Pero dili man gud ingon ani dapat nga diin kung nahatagag problema, natagag solusyon ng atong problema, murag di na ta kabalo masangpit sa Ginoo. Di na ta kabalo mo mga yugtabang sa Ginoo. Tungod kay kaya ra man nato, di ba? Tapos if di na to makaya mo sangpit sa Ginoo. Tapos kung makaya na to, di ta masangpit sa Ginoo. Makaya man na to or dili, dapat kita musangpit sa Dios. Mao ni siyang kanon nato ihabit. Mura ra na siya kung ikaon ta, kung daghan nga pagkaon, magampo ta sa Ginoo. Tapos kung kindi-kindi lang, di ta magampo. Iya? Kung na-snack ta dihag nindot ng snack, magampo ta, di ba? Tapos kung palitar tag barbecue diri sa banana Q or unsa man kanang nasa kilid pancake, nga nipalit lang ka tapos di ta magpasalamat sa Ginoo, di ta magampo. Like mao ni siya nga kaninga klaseng habit. Nga usahay mo sangpit na ta sa Ginoo kung natay pangayoon. Tapos kung wala tay pangayoon, di ta kabaw mo sangpit sa Ginoo. Mas pwede man ta mo sangpit sa Ginoo bisan wala tay pangayoon, di ba? Pwede ta magpasalamat sa Ginoo. Mao ni siya ang gusto na ko ipaabot sa matagos nga diin. Dapat kung naa ka man or wala, himsog ka man or masakiton or kompleto man ang imong adlaw karon or dili taga-adlaw, atong sangpito ng Dios, dili tungod kay naatay pangayoon niya. Kundi pagpasalamat nga diin buhi pa ta, Dios siya, naapa atong pamilya, nakalakaw pa ka, nakakita, nakasimhot, naka-function pa ang parte sa imong lawas. Di ba? Mao ni daghan kay mga butang nga pwede nato pasalamatan atong sangpito ng Ginoo. Mao na again balikon nako nga diin dapat makadepende kita sa gahom sa Dios. Panduha nga diin ang mga sulugoon sa Dios, kung ganahan ka mosunod sa Ginoo, kung ganahan ka nga magpagamit sa Ginoo,
atong himuon nga din atong tan-awon unsa ang lakang o unsa si Kristo samtang buhi siya, samtang naa siya diri sa kalibutan. Unsa si Ginoong Kristo, unsa iyang gipakita, unsa ang iyang ehemplo. So ato makita diri nga diin at si Ginoong Kristo samtang naa pa siya sa kalibutan, wala siya nakabuhat og sala. Grabe ang iyang nga pagtuon sa balaod, or grabe ang iyang kaning gitawag nato og kaning lifestyle or taga-adlaw nga pangbuhaton. Grabe ang iyang gipakita. Dagan sa mga tao ang na-bless, dagan sa mga tao ang natingala, dagan sa mga tao ang misunod sa iyaha tungod kay nagabuhat siya mga kahibulungan nga mga butang gamit ang ngalan sa Dios. Nga diin siya pud mismo Dios siya. Pero ato makita diri unsa man na makita nato nga ehemplo ni Ginoong Kristo. Una sa tanan, di man sa ingon nga perpekto pud ta nga diin mahimo jud tang sama niya nga mahimo ta nga perfect. No, Jesus Christ is perfect. Tapos ato makita nga din mao tay natay gitawag og mahisus sama kita ning Kristo, or sa English pa kay Christ likeness. Di wa nagpasabot nga din mahimo ta nga perfect, pero atong paningkamutan uban sa tabang sa Dios nga diin mahisusama kita sama ni Kristo, nga maglakaw nga diin anaang pagsalig sa Dios, nga maglakaw nga diin matarong, nga maglakaw nga diin nagasubay sa kamatuoran. Ingon ani nga klase nga pagkinabuhi nga nas kalibutan. Tungod kay daghan kay distraction sa kalibutan, problema, kabalaka, utang, or bisan unsa maka-distract nato, no? Pero again, kanon nato i-habit taga-adlaw nga diin kinahanglan nga magasubay ako, magatuman ako kung kinsa si Kristo. Ug ato pong timan-an kanunay nga diin si Kristo ana kanato. Ikatulo nga diin, kung ikaw ganahan kang mosunod sa Ginoo, nga diin hinaot ato makita nga kini nga kamatuoran nga gikan sa Dios, atong matimbang-timbang ang kaning gusto lamang na atong matuman. Gusto na ko ipaabot sa matag usa nga diin atong tumanon kung unsay gusto sa Dios. Ato lang i-simplify, gusto sa Dios or gusto nato, or kabubuton sa Dios or kabubuton nato. So if ganahan ta nga motuman or mosunod or magpagamit sa Ginoo, atong ipahari sa atong kasing-kasing ang kabubuton sa Dios, ang gusto sa Dios. Dili ang kabubuton nato, kabubuton nako, gusto nako, gusto like dili ato ang personal nga gusto na. Dili ang personal natong kabubuton na, kundi ang Dios na mismo. Kung naa kay mga plano sa kinabuhi, isalig sa Ginoo. Na kay mga desisyon, isalig sa Ginoo. Lord, tabangi ko ani. Lord, unsa may gusto na kong buhaton? Dili tungod kay nagbuhat na ka, tapos Lord, sakto ba ni? Kung dili, Lord, tabangi ko unsa man desisyon nga akong pagabuhaton. Lord, tabangi ko sa akong mga pang-adlaw-adlaw nga desisyon nga ako ang pagbuhaton, or bisan unsa sa ato mga desisyon sa kinabuhi, ato isalig sa Ginoo. So again, kabubuton sa Dios or kabubuton nato. Atong pilion ang kabubuton sa Dios, dili kabubuton nato. Tungod kay magbuot-buot ta, mabot sa punto nga magantos ta, and then pasanginlan dahil nato ang Ginoo, no? Pero atong tanawon diri nga diin nibisan pa nga diin ang tao nakabuhat og sala sa Dios. Apan nakita nato nga din ang Dios mismo mo'y naghatag og solusyon para sa problema sa mga tao. Ato makita po diri nga diin pagpakita sa gahom sa Dios, ikatulo nga diin bisan gani ang kamatayon dili makapugong sa gahom sa Dios. Pangupat nga diin ato makita nga diin gipakita sa gahom sa Dios nga diin kaya niya muayo og bisan unsa nga sakit. Panglima, ug ato makita ang gahom sa Dios kaya kayo niya luwason ang tao gikan sa yanang sa pagpakasala. So ato makita diri kaninga storya. Wala imposible diha sa gahom sa Ginoo. Ganahan ka ba nga diin imong matagamtaman ang gahom sa Dios? Ganahan ka ba nga diin imong sinati ang gahom sa Dios? Ganahan ka ba nga diin imong ma-experience kung unsa jud ang gahom sa Dios diha sa imong kinabuhi? Una sa tanan, isinati sa una
kung kinsa ang Dios sa imong kinabuhi. Naman kay mga butang nga diin nakapahilayo nimo sa Ginoo. Pangayog pasaylo sa Ginoo. Itugyan ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Dawata ang Dios isip Ginoo og manluwas sa imong kinabuhi. Dawata ang Dios nga din imong itarong, iklaro, ilig-on ang imong relasyon diha sa Ginoo. Ipaubos imong kaugalingon. Ug awhaga ang balang espiritu nga diin magapamuhat sa imong kinabuhi. Og diha mismo masayran nimo ang gahom sa Dios nagapanlihok sa imong kinabuhi. Walay imposible diha sa gahom sa Dios. Balikon ko, walay imposible diha sa gahom sa Dios. Dool sa Ginoo, balik diha sa Dios. Paggamit sa Ginoo, ipagamit imong kinabuhi para sa Dios. Ang Dios magapanlangin kanato magampo ta. Ginoong Dios sinintak na, salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami Ginoo nagatuon Ginoo sa imong mensahe. Salamat Ginoo nga din ikaw Ginoo nagpahinumdum sa matag usa, nga din ikaw gamhanan ka nga Dios, wala imposible kanimo. Bisan unsa nga sakit kaya nimong ayohon. Bisan gani kamatayon dili makabuntog niini. O Dios niini nga adlaw, salamat Ginoo sa imong mensahe. Nga din kanunay Ginoo nagpahinumdum ka namo. Nga din anaa ka nga Dios, buhi ka nga Dios, gamhanan ka nga Dios. Nga kung ang imong mga kaanakan mo sangpit sa imuha, ikaw o Dios magatubag Ginoo sa imong mga kaanakan. Salamat o Dios nga din anaa ka Ginoo para sa imong mga kaanakan. Ako Ginoo nagaampo, si bisan kinsa man karon Ginoo ang naay gipamati sa ilang alawas, bisan unsa mga sakit, Lord God, hikapa sila Ginoo. Ipakita Ginoo ang imong gahom ngadto sa ilang kinabuhi. Si bisan kinsa man karon Ginoo nay problema Ginoo sa relasyon, ipakita o Dios imong gahom Ginoo nga diin masumpay, mabalik ang tanan Ginoo nga guba nga relasyon. Ako Ginoo nag-ampo pa do Dios kung naa may problema diri. Problema Ginoo nga nagtuyok lamang sa pamilya. Dios hiusaha Ginoo ang kaning pamilya Ginoo sa imong gugma, sa kalinaw ug sa imong gahom Ginoo nga masayran nila nga ikaw ang Dios nga gamhanan. Sa mga tawo Ginoo nga naminaw karon sa mensahe, nga din tan-aw nila Ginoo nga din dili sila matandog sa imong mensahe. Lord, pinaagi sa imong gahom, pulpuga Ginoo mga batuon nga kasing-kasing. Nga din among makita Ginoo ug among masayran Ginoo nga nagkinahanglan kami nimo o Dios sa among kinabuhi. Ug among dawaton ikaw o Dios nga din among ipahari ikaw o Dios sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Salamat Ginoo ug salamat Ginoo sa imong mensahe. Salamat sa tanan o Dios, amo kang gidayeg gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.